ng Jesus. Amen o amen. Atong papakan sa makausa si Lord mga igsoon tungod siyang kamaayos ng kinabuhi. Sining damuntagon ang atong isgutan pagpangandam sa kinabuhi. Na si mong tapad pagpangandam sa kinabuhi. Okay, so kitang tanan mga igsoon nakaibalutan ning story sa katong sa mata pa ka kumiagi ka pag elementary, kamiagi mga tanan. Masin ni ditsog tisda. No, kitang tanan nakabalutan ning story sa katong hulmigas og katong the grasshopper. Nya nakaibalutan na igsoon nga kining hulmigas siya ang gitawag nga kugihan jamo nga usa sa mga kugihan nga mananap o insekto ba ni siya sa kalibutan tungod kay sa dili pa kuno moabot ang uwan magtigom na siya mga pagkaon. Nakabantay mo sa itong mga lamisa, muna ito panghipos. Tungod kaya itong mga anak ko, sa di man masugo, panghipos niya, panrapon. Muna sila yung manrapon, tanawa na may mga kanan nagpanghipos sa mga hulmigas. So yung nga na sila kakabihat, kakugihan, mga igsoon, muna nga inagkating uwan, relax na sila kaayo o magsigig kaon-kaon sa mga gitigom nila tungod kay inga na ang ilang batasan. Mangandam sila sa kining kibaw silang mangandam sa ilang kinabuhi igsoon. Nya katong tipaklong or grasshoppers tapuan kini siya. Kining musaway siya sa mao nga hulmigas nga sungsi makakandam diha nga kining wala pamiting uwan. Pero wa tagda sa hulmigas tungod kay nag-focus siya siyang goal nga magtigom lagi siya sa panahon sa adlaw aron nga panahon sa ting-uwan na siya pagkaon. Motong gamahay ang mao nga lukton man na sa mua. Unsa sa inyo Lukton, grasshopper, nga na ba? Tipaklong. Kana mulukso bitaw nga na ng sagbot. Ha? Dundun. Tagalog man ang dundun. Okay. But ang punto mga igsoon nga ang hulmigas, bisan sa Bible, nagsulti si Lord, si Solomon sa iyang libro sa Panultihon, versikulo 6. Ingon sa dito nga, kita ko na mga tao, ingon siya sa chapter 6, verse 6, tawong tapulan, kinahanglan nga makakat-on ka o pagtulunan sa gikan sa mga hulmigas o dondon. Wala sila'y pangulo o dako-dako o hari. Apa nagtigom sila sa ilang pagkaon sa panahon sa ting-init. So kita nga mga tao igsoon sahay mga kat-on tas mga mananap o mga insekto nga ato makita sa palibot nga dapat ingana pud sama nila. Kaya dili bayatan ng tao bright lang, kundi ang mga mananap nga gibuhat sa Dios, gibuhat pud na sila sa Ginoo para magkat-unta unsaon pag kinabuhi ibabaw sa kalibutan. Amen. Kita ni hulmigas akong gingon, kugihan jamo ni sila kibaw silang mangandam, kibaw silang nasa umaabot igsoon ay mga uwan nga moabot mo nang magtigom silang daan, dili sila magkumpiyansa sa kinabuhi, dili sila tapulan sama nato nga kanang unja-unja. Diba mo nang batasan ngayon sa mga tao? Unya na uy, sayo pa bitaw. Ha? Unja na nahugasan na kay ako pagitan na ngaon. Diba? Unja na nalabhan maoy kay kanang simba pa bitaw karon or unja na nalabhan maoy kay gikapoy pa kung ayaw na pagkahuman. O na nahimo kasi gig unja-unja. So mo na nga sa atong kinabuhi igsoon, bisan ako nga nagpastor nako nakagat-on ko nga dili magunja-unja kinaminyo naman ko mo na nga ganing hilak ka ka na laki nga bisan asa ra isablay ng mga sinina. Oy batasag laki unya bisan asa ra ibutang tong mga gamit. Mo ni ang asawa nga ay sige tinapulan ba panghipos diha. Mo na nga ako pag may mga gubot sa kuan automatic na kong muhipos kay para di na kasab-an ba. Hipos na dito hala manilhig na tanang andamon ako na siyang andamon kay hadlok na kong kasapan sa akong asawa. Yan na ba magkurog na pag musipat agri siya limta na sure nga na. So nga na mo ko nang kinabuhi nga happy wife leads to happy life. Pag imo ko nang lipayon ang imong asawa, magmalipayon ko ng inyong kinabuhi. So mo na nga igsoon nga na ang dapat atong makatunan kining naatay batasan nga mangandam sa atong kinabuhi. Sa bisang unsang aspeto sa atong kinabuhi. Amen. Nga naman tungod kay dili pwede igsoon nga naatay pagtuo sa Dios unya magsalig ratang sa Ginoo kanunan di ta mo lihok. Dili pwede bitaw nga ana ako Ginoo ingon ang pulong nga
And God will supply all my needs. Nya di ka mo trabaho according to His riches. Lord, naghibaw ko ba sa di ko mo trabaho, mag-provide di ka sa akong kinahanglan. Na, abtang kag siyam-siyam na. Dili pwede nga magsalig ka sa ginamulihok yun ta. Amen? Na atay buhaton, kuha kay trabaho, mananom kag mga bisuon sang tanom para na kay kanon. Hindi pwedeng muhog si Lord diha og kanang pagkaon, litson, nagabot diri, bukog na. Ay lang ga mga usbaw. Tino, di pwedeng mampok kag bugas unya wa kay gitano, mulihok jud ka. Bisag gasto ning mananumtas ka ng kuan, kini tagadunghoy, hilig man ning mapananom. Bala gasto basta kay mutanong ka mulihok jud ka di pwede nga Lord, nagtuo ka nga mutubo dining humay ani Lord. Sa ngalan ni Jesus, magpuasa pagka 40 adlaw di na mutubo wa kay gitanom diha. Amen. Mo na nga igsoon sa kinabuhi dapat gitang mulihok, mangandam gid ka. Dili pwede nga mananong kag ting-uwan, mananong kag ting-init, bahalag init basta kay naa kay gilihok tungod sa imong pagpangandam igsoon. Amen. Muna nga sa tong kinabuhi na pag-iingon nga lihok tawo kay tabangan ka nako. Dapat mo lihok gid ta igsoon kay tabangan ka sa Ginoo. So dili pod pwede nga tungod kay kitang mga anak natin ginikanan magsalig pud ta nila kanunay. Kay hinumdum nga dili istanang panahon na ang atong ginikanan. Muna, mabless ko sa mga taga diris mga bukid. Kaya mga bata dire sanay na og trabaho. Kaya ito sa tabilaran, di gudmit, bisan ako dako kung wala ako nagisaway na akong ginikanan. Pero nagdako, mga di mi tudluan. Di mi tudluan sa paglungag, sa paglaba. Magyaw-yaw, ras na paglaba diha, po di mi tudluan ba po mga tao dire. Sanay ang mga bata dire nga tudluan, bata pa lang sila daan. Ingon nga, kung saan na lagmawala ko, bisan na may mulungag nimo. Nakasabot ang tanan di pwede nga magsalig ka nga nabi ko sa mama nga mulungag, nabi ko sa mama nga mulaba, unya og mawala sila kinsa na may mulaba. Mabaho dod. Silingan imong palaghon. Nga man kay kortay pasuhol. Sumura istorya gapon mo na nga sa tong kinabuhi sa bata pa lang tadaan kanang mag-practice gyud ta mo ni pagpangandam sa kinabuhi kay atong hinumduman ang kinabuhi sa tao mubo lamang. Buyag pastor simbak ko Domingo ra baron. Di madagbuyag na kay ang atong kinabuhis kalibutan igsoon matapos gid ni sa musugot kag sa dili. Munang sa bata pa lang daan mangandam na mga bata, magpaktis og lungag, paktis og laba, magpaktis og panghinlo kay kung mawala sila at least kay bawo natanggaan. Amen. Munang igsoon dili pud tungod kay pobreta magsalig pud kumita kanunay sa mga dato. Kabantayan mo nang ay mga magsuri-suri sa tabilaran nga magsipang libos kailan mo na mga badyaw. Yung mga Kristiyan ako nung sila di na ko natawag badyaw, budyaw na ko nung badyaw man. Di bitaw kanang badyaw dili na bad kadautan. Kanang badyaw ko nung diha B-A na J na ditso na A-O badyaw na siya. Kaya kanang mga badyaw gikan na siya sa Malaysia. Ming migrate na sila bisanasang dapit unya daghan na sila sa Pilipinas. Pero kanang mga tawhana gitudluan na sila nga manglimo sige. Masi pangayo, kabantayan mo ng tabilaran, masige na sila pangayo. Nya na usa ka pastor nga mingdong adtong mga badyaw nga tribe kunya. Kanang pastor ilang gitudluan ang mga badyaw nga dili mo dapat magsigi panglimos. Gitudluan sila sa pastor nga nalimot kusgan sa pastor. Kunya gitudluan sila nga ingon nga tao dapat dili ka sige pangayo og kwarta sa ubang tao kun dili kay bawo ta dapat kanang mukita og kwarta. Munang nayo sa ka-writer nag-ingon nga do not give them always fish. Dili ko dapat tagaan sila kapuna isda, but teach them how to catch fish. Sa mga tao kung naigsoon dapat dili nimo sila sigig tagaan. Kun dili tudluan nimo sila unsaon pagkita og kwarta. Kay pag ang tao nga sige nimong tagaan igsoon magsalig naman kanunay. Munang sila magsigig salig, magsig pangayo kay na may muhatag nila. Muna kato nga pastor ang iyang tumor kini mga tawhana magsalig sa tao kun dili magsalig na sila sa ilang pagkinabuhi. Munang ni mga negosyante magsulti igsoon nga ang style bitaw nila pag nay negosyo ang usa ka negosyante patrabaho nila ang mga tawo nga pobre para magkat-on sila nga ang kwarta dili sayon kuhaon. Amen. Muna nga sa tong kinabuhi igsoon tanang butang sa kalibutan dili gayud sayon. Muna nga haguan jud na nimo para lang kuan kay lisod man gud kaayo ning ingon ang Proverbs nga lisod kuno kaayo ning ang usa ka kwarta moabot ra sa imo nga depende po na sa konteksto kay basta gihatagan ka sa imong anak or ang gasustin nimo ang imong anak or gitagaan ka sa kuan but ang punto igsoon most of the time
Especially sa mga tao nga walay mga trabaho, gitudluan gyud kang tanan nga mangita gitag kwarta, no? Kan ato gining haguan para makakwarta ta. Amen. Mao tanang uban bahalag magkaiunsa ng kinabuhi basta kay makakuha og kwarta nga naman ang panalangin igsuon dapat yung tugihan pod uban sa tabang sa Ginoo. Amen. So dili pod pwede igsuon kung ari ta maghisgot sa mga sakit, dili pod pwede nga magsalig ta kapunes tambal. Gawali ko sa og gasiris ko didto og kaning kabahin og kaayuhan. Nga ang tinuod na kaayuhan dili ta pwede magsalig sa Ginoo lang og sa tambal nga atong ginatumar. Kay ang kaayuhan igsuon magsugod po ni sa disiplina sa atong kinabuhi. Iasa man nga kay high blood na magtumar ka og pang high blood na sige kag inom. Sige kag kaon sa mga bawal nimo. So wala epekto ning maong tambal kung kita mismo way disiplina sa atong kinabuhi. Dili pwede gid igsuon nga daghang kang tambal gitumar sa imong lawas unya di ka maglikay sa mga bawal nimo. Dapat sayo kang matulog inom kag daghang tubig unya mukaon ka sa mga gulay nga dapat musulod sa imong lawas igsuon. Mo na nga dapat sa atong kinabuhi kay bawtang mangandam. Amen. Ayaw pagsalig gid sa mga butang ana nato dapat naag gitay buhaton ingon nga naatay kaalam gikan sa Dios. Sama sa gingon natin ura ganina. Kumo na sa Ginoo, ana ko Ginoo, bahala kung sa ako masulti basta kay mudaog ko kada ko hindi pwede tino. Nangayo sa tabang sa Ginoo nga Lord, tagay jud kog kaalam Lord nga dili emosyon na maghari sa ako Pag once nga emosyon na maghari sa imo basta pag naa kay Ginoo na. Balikas imong gawas imo kabuk. Upat kag tiil. Ana si masulti nimo nya, do the point makarales nga grabe no, insakto man akong tumong nga mo ko pero ako na mo ni nasayop nga naman nagpadata sa atong emosyon. Amin mga igsoon. Kaya ang problema sa tao mga igsoon tapuan kayo tang muandam sa atong kinabuhi. Tapulan ta kayo magsige tag salig sa uban. Number 2, ang ubang tao walay kaalam sa mga panghitabo sa kinabuhi. Basta kinabuhi lang sila, balingaw, okay lang nila. Ang pwede po ng rason tungod kay ang mga prioridad sa kinabuhi dili mao. Or pwede po tungod kay mga tao tungod sa kabisis kalibutan, bisis lingaw-lingaw, wala na panglantaw sa umaabot. Dili man sayop ning maglantaw kas umaabot, ang sayop magsigi kag kabalakas umaabot. Pero ang paglantaw sa umaabot igsuon niya pagpangandam karon pa lang daan dapat na natong sugdan og himuon. Amen. Ni mo kagalingon sugdi na. Na mura magbura bitaw. Mura budagan og buwan tino. Sa pagkakagawad. Lihok ang pasultihon. Nga ba? Isa na nga linya ha? Abuhat ang pasultihon diay. Wala ko nag-promote kinsa akong gikonan ha. Nadunggan na nako. Sabi ko diay. Lain-lain tagibutaran pero sakto ba pod nga linya? Buhat ang pasultihon. Okay, so ang atong buhaton igsoon sa atong kinabuhi, kay ang punto na to pagpangandam sa kinabuhi, sa layo pagani dapat kuno natin paglantaw nga andamon kung unsay kanang mahitabo sa umaabot mga igsoon. Ang punto na ko ba kining kung kintahay gusto kang maminyo kintahay no sa mga bata na miyo gamin. Naminyo naman mi, kisa pa po naminyo dire, isang kamot. Tagaan ito maminyuan. Tulo ka buok. Awas luloy. Isa kamot loya ka na. So kung nag-andam ko ka, example ba, kung gusto kang maminyo, so dili pwede daw nga, sa ako po ng experience o nakatunan nga, dili pwede nga, musod ka kaminyoon tungkol kay ganahan, lagi ka kay maminyo kay lami kay mag-uban mong duha. Dapat baya na pagpangandam gihapon. Kung wala pa ka naminyo, dapat andam ka sa imong emosyon, kung masuko ka, o andam ba kang magkugos kag bata, nga musayo kag matang alas 3 sa buntag, andam mo ni mo na dapat, kuno paktisa ni mo ba? Kana bitong dito ngod mo di mo gud pwede nga buditso kag sa usa ka butang nga nyawan mo paktise. Dili ba pwede ang usa ka pulis wa gaskwela upat ka tuig. Gusto ko mapulis, sir, mo apply ko be. Kanang sa may imong biodata diha imong mga kanang diploma wa sir, gaskwela gusto ko pulis. Di pwede nangingana. Dapat imo din ang andaman. Napot sa kami niyon kuno dapat na kay mga mo apel kag mga seminar, na kay mga mangutana ka sa mga minyo na nga naman pagpangandaman na nimo. Mao to na kami lang mamaw Gio, kami lang cha o sa inyo amang gani. Di ba na kay pangutanaon dapat kay nga naman ang kami niyon dili lalim. Mo nang uban ni
Bago pa gani I love you, I do, niya pagasunod buwan, gabuwag na. Ano naman, wala pangandami ang kaminyoon mga igsoon. Ang usa ka butang dapat gini mo ng pangandaman. Di po nang magpaktis-paktis. Ako'y mama ha, ikaw pa pre, anak. Bata man na sa una ka nang babaybay ta. I mean, pangandaman mo ba dapat na kay kaalam una usa ka musod anang butanga kay dili lalim ang magminyo. Pangutaan na mga mama ninyo. Okay ba ni magminyo dili lalim? Pata pa lang daan no? Gatas nimo pila ka gatas kada semana man, gusmil kada semana no. Oh, kana andam na ka mag-order ya per. Mo gawas na mga hugaw na, di pa. Oh, si pagkasakit. Lahi pa ng konsumo ninyo, lahi pa ning na. Walang dapat andik ka, no? Huwag tulog, trabaho pa ka, nga napay bata. Manang andaman gi dapat una. No? Sakot eh. Nga na, Jod. Kung ari ka sa pag-eskwela pod, kung mag-eskwela ka, andam mo ka dapat. Di kay mura pagsimba pod ba kasi simba ugma klase ugma dapat andam ka dapat karundaan. Kung simba pagkaugma unya dugay kang matog. Aba kami gani maganda ni sa mong suoton, kani mong suoton pagkaugma. Bisa magamagwali gani pastor di pwede nga as the spirit leads. Basta unsa kiingon sa balaang espiritu mo niya kung iwali na daha mangingana. Pastor andam ka, kung andam, ang Lord di bahala unsay maugma na ko mo niya kung iwali. Makulto tana. May bisag kani pagwali nako Lunes palang daan magkibaw nako unsa akong walihon. Akong iwali kani nga chapter unya ako nang tunang gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes, nya ka Biyernes ako na nang himuan og outline. Ngano man ang pagwali dili ni siya lalim. Imo ning pangandaman, mag-research pa ka, mag-meditate. Unsa man ang meditate, mamalandungon pa man nimo, hunaon pa nimo unsa isulti nimo. Bisa nang pagkatawa imo nang hunaon imo mga illustration nga naman sa tanang butang mga igsoon dapat nimong andamon. Amen. Unya dili pwede nga gusto kang magmalampuson sa kinabuhi, dili ka maghimong mga andamon. Dapat na jud kay mutarong kag eskwela unya dapat naa kay disiplina. Kay babaw sa kalibutan igsoon walay shortcut. Inay mo tapad walay shortcut. Andamon ang tanan mga igsoon. Nga naman nganong andamon man ato igsoon ang atong mga butang sa kinabuhi sa kalibutan nga naman gusto ni Lord nga di tayo wa tay sayangon nga oras. Tanang oras nga gihatag sa Ginoo gasa na dili na ato pa. 24 hours tang gitagaan og oras sa Ginoo mo nang imo nang himuon para gamiton nimo na sa insaktong mga butang mga igsoon. Gusto ni Lord nga dili ta magmahay sa kinabuhi. Diba, ang tao ba yung pagpangandam sa kinabuhi dahil mga pagmahay sa kinabuhi kasoy mo na kanang di ka kaandam na nga magmahay. Manglaad ka ugma, no nga gandam. Okay, kurta gandam, okay, gisuot nga gandam, magmahay jud ka. Tingon ang usa ka negosyante mga igsoon o usa ka tawo nagingon, wise person learn from other mistakes. Ang tao kuno ang maalamon nga tawo magkat-on sa mga sayop niya nga nabuhat. Unya ang pinaka-wise kuno nga person magkat-on kuno sa tawo nga unsay nakat-onan niya sa sayop sa ubang tawo. Muna nga igsoon sa atong kinabuhi dili gustong magmahay si Lord. Pag naa ka sayop nga nabuhat nimo igsoon, at least nagkat-on na ka sa imong sayop karon. Unya, usahay pod ang mga sayop sa ubang tao gituyo na sa Ginoo para ikaw magkat-on pud ka para dili ka mahisama nila. Amen. Naghapon nagkat-on mi diri gahapon. Ingon ko nga magsalig mo tang Gio basi unyag magsigi sila nagbasa kada Sabado. Di po siguro di no. Nagisito ko na huna og magpaabot ni sa mga kamaong tao, di sure kung magkat-on ba. Sige, kita magmasa diri, bahalag basta kakibot akon sa image mo na siya, pagpatag diha. Nagliw-lingod ko at least nagkat-on ko nga di lalim ning ingani. Mo na sa kinabuhi igsoon na jud kay magkat-onan bisan pag mga sayop nimo og sayop sa bang tao, at least ta kay magkat-onan. Gituyo na sa Ginoo mga igsoon. Amen. Si Lord po di siya ganahan nga kining magubot ang imong present nga sitwasyon tungod sa mga past nga nahimo nimo kaniadto. Ngano man ingon ang Salmo, ang panultihon size katong gibasa ganina katong kabayan sa Hulmigas, sumpay adto. Ingon ang verse 9, magpadayon ka asa na to yung balhin magpitso makambak. Ingon ang verse 9 balikon ako, magpadayon ka balamang og katulog tawong tapulan.
Kanus-a ka man mubangon. Muingon ka ba lamang, mutagpilaw lamang ako kadiyot. Nakalit ni mga estudyante ani. O mga yugpos una ako og magpahulay og makadiyot. Apan, samtang matulog ka, muhasmag kanimo ang kawadon sama sa armadong tulisan. Linis ni pastor, sayo pa ang matulog dili. Dili. Pero kung sige katulog mo ni sayop. Mo man na experience nako sa una kada magmantay ka ng og white classes eh kag mata kay lami kayo ilaglaag og buhat sa mga butang pero kay klase lami king katulog. Makalam kag alas 4. Alas 4:30 pa paong nimo. Uy, alas 5 pa, okay pa. Bayad pa kagtog. Wala sige na magbalik-balik, alas 8 na mo na. Kumantay ka na malibog ang suwang buhaton. Hilamos na lang ka na, dito lang ilis, na pahumot og dagan kayo. Na magbaon ragpan kay, wala kay pamahaw. Kay maliit naman ka. So, delikado kung igsoon nga, kini magsigitag, may mutang tapulan nga tao, nga sige ra kag katulog. Kung nang diri simbahan, akong gi-inform din ako mga kauban. Tuloro, may kabuok. Akong gi-inform na si labi na si Kenneth o si Cha nga na pag moabot ka na sa simbahan ayaw sigig cellphone ilabi na og Sunday. Amo gi-inform na dita magsigig cellphone og Sunday ha. Kay gikan sa Lunes hangtod Sabado maka-cellphone man ta. Pag mutungtong kan ka simbahan maguna-huna ataon sa atong mabuhat. Kaya nga naman kami mga tagatagbilaran especially kaming duhang Kenneth sanay niya sigig atubag cellphone. Sure, giningana ba? Munang akong gi-practice, nalipay ko na akong asawa sa ako at tungod kay pagsatan ko nung namin sa simbahan, pugihan ko damo. Kadagan mo kong mabuhat, wala ka diri, pag unsay mong mahimo, buliyok yun me, magpintal me, mangibot og sagbot, maghakot og bato. Nga naman, gusto na mo nga dili masayang ang mong oras, magsigira og buhat, og walay mga hinungdan igsoon. Amen? Isa tong kinabuhig, so dili gustong matapulan si Lord. Ako, ang pagkatao, sukad pagkabata, tapulan dito pagkatao. Mo dunay huyang nako sa una. Mo nang kara akong gi-practice akong kagalingon sa sayong kabuntagon mamatad kog sayo, nga naman akong gi-practice nga dili ko mahimong tapulan. Diba mo sa una tag alas 10 ko mata. Matog alas 12 alauna. Mumatag alas 10, alas 11 sa buntag nga dito na napamahaw og paniudto. Nga mo usa na siya nga naman dugay man mumata. Nya sige ra tanog TV. Mo na ko trabaho sa una bagabata hangtod na high school si tanog TV. Mula agra uli taon, laag na pod tanog TV paghuman way mabuhat. Mo na si mama sige yaw-yaw sa una kay tapulan man kaayo. Apan sa den na Christian ko ako nakatunan nga dapat diktang kahayag sa atong panimalay. Mo na nga sa na Christian ko mubuhat na ko bahalag kontra sa akong gusto akong gi-practice nga may mo kong panalangin sa akong pamilya. Munang karon especially nga naminyo nako kay kani akong asawa mamata man ang stress. Balag kapoy kay pukawon ko na niya kay magtunaw ko og kape niya snacks para snacks pamahaw ko niya mata ko. Muna malutang ko usahay. Kana magtunaw ko gini tubig bitaw nga katong termos kimbutan ako sa heater ng butanganan. Ano man niya butan ako din susolo ko na di man butang. Lutang man kayo kay sayo mata. Na kanang kape bitaw masagol lang ubut. Mamukatawa na gud sa lutang na buga. No lagi. Nga naman gito na ko na para ma-practice akong kagalingon madisiplina para dili matapulan. Mo nang kami napod may exercise kada adlaw. Kay tapulan lagi mo na akong gisanay akong kagalingon nga dili matapulan magsigig basta bahalag kapoy mag-exercise tayo tuwing umaga. Na bahalag daghag labunon nakapanaad man. Labhan balag daghan kay man siya ay si panglaba grabe ka tulong malabas usa ka semana. Ang aido man ta, bitaw. Ato ning buhaton kay kani man ang asawa dili siya dapat magsigig babad sa tubig kay daghan sa mga anok-anok mo gawas. Kun ako balag kuan humulag usa ka oras nang nilabhan, kuso-kuso ginagmay ra. Ana ko na ana man na teknik lang ba teknik. Pero ang punto mga igsoon nga akong gi-practice akong kagalingon para dili mahimong tapulan. Magbasa ko mga libro, basa ko Bible, mamemorize og mga verse kay ga-embed mo nang akong gisanay karon nga sa tulo ka buwan mahuman na mo basa ang usa ka Bible. Tulo ka buwan lang na kada semana tag pila ka chapter mo mabasa. Ako nang gituyo ngayon nga panalangin para madisiplina ang akong kaugalingon.
How about ikaw, igsoon? Sa may mga butang nga mga disiplina kasi mong kagulingon. Kaya kani mga ginikanan, mo ni sila yung usa ka example nga atong tan-awon tungod kay kana sila pugihan gidamo na sila. Manang hinaot kita nga mga anak, maliwat pa nila, no? Nga pugihan kaayo ba? Pahulag gud pa nagsabat ang punto nga natay pagpangandam sa atong kinabuhi. Amen. Kay padayon ta. So ari ta balik sa atong gibasa kaganina. Sa John chapter 14 verse 1 to 6, muni ang usa sa mga farewell nga kanang statement ni Jesus. May kag farewell kanang katapusang mga pulong na niya kay hapit na siyang ilansang sa krus. Nakasabot ang tanan. Nganing panahon na igsoon, nagisgot si Jesus before sa chapter 14, nagisgot siya nga dapuson siya, biay-biayon siya o mamatay siya. Mao na nga sa atong kinabuhi igsoon ako'y tulo ka punto unsaon na to para makapangandam ta sa atong kinabuhi, unsay mga butang atong dapat pangandamon. Okay pa bang tanan? Number 1, ayaw kabalaka, dapat andam ka. Mo ni unang punto. Ayaw kabalaka, dapat andam ka. Kaya sa verse 1, ingon si Lord, og miingon kanila sa Jesus, ayaw kamog kaguol. Salig kamo sa Dios og salig usab kanako. Okay, hangad sa ni pastor, nganong nakaingon man si Kristo sa iyang mga disipulo na ayaw kamog kaguol, salig mo nako og salib sa Ginoo. Ngano man, before lagi ka mubasa sa chapter 14, nagsulti si Jesus sa iyang statement, last statement niya nga, mga anak, moabot baya ang panahon nga mamatay ko o ilansang ko sa cross. Muna ang mga disipulo na nabalaka sila. Sila kasabot sa istorya. Muna ning panahon na nahadlok sila kaayo og nabalaka tungod kay mawala na Manila ang nila ang Ginoong Hesus. Kay sulod sa mga pila ka tuig igsoon sa tulo ka tuig nilang suroy-suroy, nasabtan sa mga disipulo nga grabe ang ilang kinabuhi sa diyang naa si Hesus ilang kinabuhi. Grabe ang mga problema nila, ilang nasa gubang, ang mga milagro nga nahimo ni Jesus. Naghatag nila kadasig nga pag naa si Jesus ilang kinabuhi, magmadaugon sila. Unya kay mamatay naman pa dong. Ikaw kuno yang mosultis mama nimo. Yang imo na ning kahumayan ha. Kaiya ning mga kabayo na to. Kung kabayo kabinji ning kaning dapit. Mo na siya pahiwatig nga hapit na siyang mamatay kitahay. Di ba? Kamatay mo sa mga salida. Mo na siya mga inheritance ng ipanghatag mo na ngani nga naman hapit na siyang kwaon. So mo na experience sa mga disciple na balaka sila kaayo unsa na man namo kung mawala ka Jesus. Kinsa na may mulaban namo kung mawala ka, kinsa na may mo provide namo og pan nga mudaghan gikan ngadto sa mga pila ka libo, kinsa na may mo pahunong sa mga bagyo, kinsa na may mo balakaw sa mga bakol, kinsa na may makasulti sa mga buta. Makasulti mo sa ng buta kay Baso na mina ang uban di ay napalagi mo tipigas sa mutapad di paminaw sa muna mga igsoon sa atong kinabuhi tungod kay matapos naman si Jesus ang punto no kay igsoon sa atong kinabuhi kitang tanan gyud ibabaw sa kalibutan dapat ang mangandam nganuman ang kada usa nato wa ta kahibaw anos ata kwaon sa Ginoo mo nang andam ta ayaw kabalaka kana bang yes kwaon tas tanan sa Ginoo pero dapat andam ta nganuman sa Bible school na namatay nga iyang bana si Ate Lucille. Si Ate Lucille kanang iyang bana tungod kay iyang bana sa una tigbiyahe og lagyong dapit tiginom og kubra kada adlaw 2 times a day siya mo inom og kubra nya karon gidialysis iyang bana sa mga naging buwan tungod kay mo resulta sa iyang sige inom na sa kalit lang na skill iyang bana wa siya kapangandam ning kalit rag kamatay iyang bana mo na nga dili siya gana makita sa tanang gamit sa iyang bana pag-adto na mo paghuibis ba to giatake si Ate Lucille tungod kay nakita sa motor siyang bana ga parking atong gawas tung grabe iyang kaguol sige sa hila ko siya saktong tulog wa tugtog ko na way kaon-kaon tungod kay nasakitan siya kayo sa nitabo sa iyang bana mo na nga igsoon sa atong kinabuhi kitang tanan Diyo dapat mangandam kitang mga anak kanito mga ginikana atong higugmaon sila tagaag panahon nga naman wata kay bawon as sila kwaon sa Ginoo kay ang kinabuhi baya wala gababalik gagadagan ang kinabuhi
Murag kandila nga magkaupos igsuon. Mo na nga sa atong kinabuhi dapat andam gid ta. Nga moabot ang panahon nga mawala na sila. What if ug mawala sila? Unsay akong buhaton? Di ba? Unsa may akong posibleng himuon kung mawala sila? Napagani usa ka tawo nagingon nga blessing kuno di ay nga nawala, na broken ang ilang pamilya. Kaysa diyang na broken ang ilang pamilya, nakakapon siya nga may mong pugihan sa kinabuhi niya, nadato na siya karon. Sometimes igsoon sa atong kinabuhi, sakit gud man. Sakit gud ning mawad-an kag ginala sa kinabuhi man. Pero dapat nimong andamon na kaysa mosugot kag sa dili, walay temporary nga butang magpabilin ibabaw sa kalibutan igsoon. Dapat andam gud ka. Amen. Pero salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo igsoon tungod kay ning ani si Kristo igsoon para maandam ta huban matapos atong kinabuhi ibabaw sa kalibutan. What if mo ni dapat imong ipangutana igsoon diri hangad sa ni pastor, what if ug wala nagpalansan si Kristo sa cross mga igsoon? Makapangandam baka ta human matapos tong kinabuhi ibabaw sa kalibutan. Kay mga tao baya karon pag imo silang ingnon, what if ug mamatay ka karon? Asa ka kapadong, dili sila sure nga naman, dili sila andam. Wala sila kaalam sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Manang salamat bisan pagkuhaon ang atong kinabuhi ibabaw sa kalibutan. Salamat sa maayong balita nga si Kristo igsoon naghalad sa kinabuhi sa cross aron kita igsoon maandam ta bisag matapos tong kinabuhi sa kalibutan. Praise the Lord yung atong kalag magkauban sa Dios ngadto sa langit tungod kay siya ang Dios naglantaw sa atong mga kinabuhi. Wala lang siya naglantaw, karon ba't naglantaw siya nga sa umabot nga mga panahon pag ang tao mamatay. Ilaglag sa impierno mo nang siya, nag-andam siya og solusyon daan. Ang yang solusyon gihatag niya ang yang bugtong anak ngadto sa cross, ang tanang mutuon niya dili malaglag, makabaton hinuon og kinabuhing walay katapusan. Atong pakpakan sa Lord igsoon tungod niya na. Nganuman kahibaw si Lord naglantaw siya sa atong umaabot. Ikaw igsoon naglantaw baka sa imong umaabot. Naglantaw baka nga maabot ning panahon nga mawala si Papa, mawala ko aning ining ibabaw sa kalibutan. Ang pangutana andam na baka. Yan naman sa kalibutan igsoon na adyo mga sakit nga mga pangitabo. Pero sultian mo nako nga ang tanang mga pagsulay o mga sakit sa kinabuhi igsoon parte na sa atong kinabuhi. Kaya dili pwede kuno nga si Lord, dili pwede kuno nga ang usa ka tawo dili tagaag pagsulay sa Ginoo kay unsaon pa man para mulig-on ang usa ka tawo kundi tagaag pagsulay sa Ginoo. Muna sa kinabuhi mga igsoon dapat andam ta kanunay kay sa tanang aspeto sa kinabuhi naay mga kasakit nga moabot. Kung magsugod kay uyab-uyab andam na bakang masakitan. Si Aliw. Pag di ka andam masakitan, manang uban magilak-hilak, ginawa kong lahat, ayaw kuminis. Naong dito dahil. Mabot ang punto nga ni tao nga magpasakit ni mo, ni tao nga magbinuang ni mo, andam may mo kasing-kasing mo dawat ni ana. Kaya mga tao, pagwa sila ma-inform daan nga na mga tao dyan mo binuang ni mo, na di mga tao nga magpasakit ni mo, dapat andam ka. Ingon nga Christian, andam na bakang ni mo, biyay-biyay ni mo, ni mo butang-butang ni mo, nagbalinog mohon. Bisag, wate, ihimo na lang anong, ipasangin lang, tag-gibalin ko na natong mohon, asa naman eh. Ingon nga pastor, nag-andam na ko daan, nga ni mga tao dyan nga mo, nga nag-storya na ko, mag-post-post sa Facebook, nga ni ang nahitabo. Maayo rang muwali, pero di mo ganahan mo debate, kumantay mo tong sa utong ubos, ipang-post naman tanga. Paano na, hindi ko masya, pamaw ba? Bantay na sa atong sulungon sa, atong sulungon ta. Relax ako kayo naman, kibaw na ko daan nga mga tao nga mo ingana na ako, o magpastor ko. Andam na ko daan nga mga tao nga musimba una, pero mabot ang mga pila kaadlaw mawala, pero ubalik ka, andam na ko daan ingana ang mabati na ko igsoon. O, kapudong-dungog yung hak. Ingana na dyan ang, nornya na dyan ang batiun ako, naman di ko magilak-ilak. Ano mo simba din eh. Hindi na ako magpastor, kaya wow, sila dyan. Andam na ko daan na nga masakitan. Andam na ko daan nga kung sa'yo mahitabo igsoon sa kinabuhi nga naman ang kinabuhi, dapat dukang andam. Kung sa padong magbinyo, andam na bakang ingan alagi. Andam na bakang mo atiman sa imong bata, andam na bakang
di ka magsuroy-suroy kung ganahan ka magsuroy-suroy kana na kay anak, andam na ka mulaba, andam na ka masakitan, andam na nga dapat andam gid igsoon nga naman sa tanang aspetos ng kinabuhi naa adtoy mga kasakit ug gitugutan na sa Ginoo para muligkon ta. Kaya dili pwede nga mga tag Korean drama nga sige drama pag nari pagsulay mo hilak dayon. Nawa nga akong papel. Papel na ginawa mo drama na kayo. Samot na kagmawad-an kag usa ka libo. Na sa kinabuhi ko noon pastor nag-ingon ay si drama kay kaning drama para na sa mga artista na di mga artista. Muhilak ka pusahay pero haligon ko dapat. Kani mga babae ko no, natural sa inyo, pag may mga problema mo hilak, gud mo, mustorya niya mo hilak. Ang problema na lalaki nga na, kung na bugas. Wala, mamatay na dito ani. Bugas sa ganinawa. Bakit kasilingan? Ayan, mo na. Pero nakasabot ko sa mga babae. Nakasawa mo hilak mo dyan pag may problema. Pero, tawad mo, ulian naman siya. Hindi pwede usa ka semana siya maghilak. Gaaway si mama si papa ang naman. Kuan kanang naglalis silang sa kuan tungod lang sa mga bata. Di siya hilak sa semana maghilak kay tungod nga na di pwede nang ingana. Kung artista ka pwede ka sa kaghilak pero Christian ka dapat mohilak ka dapat mulig-on ka na ako'y Ginoo. Amen no? Tinuraw, di ta mahadlok unay mga bibiyada na to na atay Ginoo mohilak kasi Ginoo mga pag-ampo. Pero mag-ampo, lig-on na ka, anak ko'y Ginoo, labanon lagi ko sa Ginoo. Sa nitabo. Ano man igsuon sa atong kinabuhi dapat andam ta sa kanunay. Unya natay Dios man di ta mahadlok. Amen. So padan igsuon number 2. Unsa may atong andamon sa kinabuhi? Dili sayangon ang oras. Ngano man ingon ang verse 2 sa John 14. Ingon ang John 14 igsoon sa verse 2, sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug muadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo kun dili pa kini tinuod dili ko unta kamo sultian niini. Ano nga verse igsoon? Si Lord kanang malipay ka kay si Lord ay kuno kung Christian ka na kay balay sa langit tagsa tagbalay didto nya gold pag yun. Tino, kago tino. Dire sa kalibutan, wakay lami nitong mga balay sa akin, magtulo-tulo, pero sa langit, tagsa-tagbalay gold pa jud. Kung Christian ta. Kung atong gidawat si Kristo nga Ginoo manuluwas. Pero atong ma-learn dire nga verse, nga si Kristo, sa pagbalik niya sa langit, wala lang siya naglingkod-lingkod sa trono nga nagmetulantos kalibutan. Unsa na po si pastor og nagbubugoy mo ni wasa kay ngana unsa mga tao ni ana po yung mga chicken pox na po yung monkey pox na po yung pig pox sa bunso ni ron wala siya nagrelax sa langit naglingkod-lingkod pero yan ang verse nag-andam sa dapit alang nato so buot pasabot ang atong Ginoo dili sa kapulan andam sa ganig dapit para sa atong kinabuhi mo nang sa atong kinabuhi sa praktikal nga mga sitwasyon igsoon dapat kita po sa atong kinabuhi, dapat dili ta magsayang-sayang sa panahon. Di gani atong Ginoo na sa langit, wa siya gasayang-sayang panahon, nag-andam siya sa mga Christian nga pagmuuli sa langit, nanatay mga balay nga atong kapuy-an. Amen ba? Manso, tumbay dito. Ay mo kabalaka kay nindot atong bayad dito lagi promise na si Lord na kung di pa ni tinuod di siya mosulti kay di man siya bakakon. Manaingon siya sa atong kinabuhi, isunda patod sampang natas kinabuhi ibabaw sa kalibutan dapat kuno di na to sayangon natong oras. Muna kung kaskwela ka samtang wala pa ka naminyo wala pa kay uyab magskwela ka focus ka di nimo sayangon ang imong oras. Unya kung wala po gagaskwela kining mabisi ka para sa Ginoo or kung wa ka gaskwela mo trabaho pa kag mo part-time ba ka o mas ka na mo trabaho ka or wa ka di na mo kaya mo trabaho, mga lagad ka sa Dios, nga naman, ang kinabuhis ibabaw sa kalibutan igsoon, dapat dili na to sayangon. Unya kung samtang nagpaabot ka sa Ginoo, igsoon kining mga lagad lagi ka sa Dios nga naman ingon ang Ephesians 5:16 nga ayaw sayangi ang oras kay nagkadaotan ang atong oras mga igsoon. Dili kay sige tag kanang suroy-suroy dito, kini bitaw dili kay sige tag pang suroy-suroy niya pag sige pang sabwag og mga baka, pang chismis dito mo man sayang gud sa oras. Kiba mo ingon ang usa ka negosyante, kiba mo anong daghang publis Pilipinas, sige
Sige rin, panglibak ko no. Hoy, nahimos kinabuhi. Sige rin, panglibak. Na mo reklamo dito. Maot nga itong gobyerno, maot nga itong kapitan, maot nga itong kuano. Sige, sige sige rag storya, way, gihimo. Mo nang daggan ko no kayong pobres Pilipinas, kasi sige rag pang chismis. Mo na nga kanang pagchismis na to, ato pa nang gitanom, ato pa nang gitrabaho, dagkan tang nahimo. Mo nang magbabungaho ng kinabuhi kung naatay giliok-liok igsoon sa pang-adlaw sa tong kinabuhi. Amen? Munang ayaw sayangi ang oras. Munang ako bitaw kung ako wala ko gihimo, magsidyo ko gunhuna unsa kung mamahimo ha. Karong adlaw nga mababungahon akong kinabuhi. Kay sa una lagi ang akong kinabuhi, sige rito nagtan-aw TV tibok adlaw. Sila tubang ni Vice Ganda. Mo nagbayot og minukan usahay. Mo nang igsoon sige nagpanabi sa silingan, sige nagtabi unya. Mo tibok adlaw sige tabi na pa ibang tao, sige nagtambay nang maghukas ra, magsige mag-ihap pa ng mga motor nga molabay. Oy, linga, maghinom-inom dito. Wala na ko gi-blame ang mga tao nga na ba't gitudluan mo sa Ginoo nga dili magsayang sa kinabuhi. Samtang naay oras, buhato nato nga mahimo tang malampuso ng mabungahon sa kinabuhi igsoon. Amen. Kay ingon ang John 14 verse 12 sa tong gibasa kaganina, mao ra nga verse John 14 verse 12, ang tinuod mao kini ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat og magbuhat siya labaw paniini kay muadto man ako sa amahan. So kita nga mga igsoon katang tanang mga Christian ko nagtuo ni Jesus kining natay mabuhat ni kunos kinabuhi og makabuhat pataglabaw pa ni Ginoong Hesus kano man ning tuo mata sa Ginoo. Muna nga karon bitaw ang mga pastors tungod kay kanang ang social media karon mo na may grabing platform nga gihimo sa mga tao. Mo nang ang mga pastor kasagarang pastor nagsige nagwali sa social media. Ako'y pakialam sa ubang tao. Kaya mga ubang tao mong nagwali sila tungod kay para mga kwarta lang o musikat lang. Bisag mga binuang ilang ipang post. Oy paki. Pero kita mga Christian, bisan akong gihimo gyud sa una katong dito kulitat sa pagbakasyon uman o kasal. Ako jung sige hampo sa Ginoo, Lord, unsay ako mahimo para dili masayang akong adlaw. Kay bakasyon dito, way klase. Way klase unya, way sweldo pa dito sa Bible school. Kapag may nagsildo tong panahon mo nang naguna na gyud sa akong mabuhat, Lord, para dili masayang akong oras. Dito ko manggahan gasugod og wali. Mga igsoon, ako gisuhan ng cellphone. Nga naman, balag ako masapi aning pag video-video diha, at least akong gihimo akong time nga dili sayang. Amen. Mo na karon, mo nang ubunsay mahimo nimo gaon sa kadiya sa cellphone, mas maayo bag atubang kag cellphone. Basta kay nakahimo nga magmabungahon ang imong adlaw, makakwarta ba ka or makapanalangin ka sa uban. Ngano man igsoon, diri sa kalibutan usa sa mga pagpangandam kining dili sayangon ang atong oras. Nimo tapad di ayaw sayang yang imong oras. Mao bito na nga sa pagsimba, sige kung dasig ninyo, ayaw mo kabalaka, bahala di mo kakwarta sa simbahan kung musimba mo, kining pagsimba igsoon dili manay pagsayang sa oras. Kining oras nga imong gibutang diri tulo ka oras nga mosimba ka, dako ni kalipay o kahimuan sa Ginoo. Amen. Mo na nga magmusimba ka diri murag boring usahay, dugay mo magwali si pastor, unya murag laay kayo, di ko makasapi, di ko kakwarta, dili man na mindset man na sa mga di Christian. Ang mindset sa mga Christian bahalag ni butang ni mo na sa usa ka butang nga murag wa kay nasapi, wa kay nahimo, basta kay mo nang gi-invest para sa imong kaayuhan. Sakto ng investment igsoon. Kaya mga negosyante sa atong mga panahon na nakadungog po og usa ka interview, mugasto na sila pila ka libo para maapil og mga seminar. Ngano man investment na nila tungod kay magnegosyo sila dili para lang makakwarta, nagnegosyo sila para mag-cut-on sa kinabuhi. Amen. Kami nga mga pastor, sige mig ampo, sige mig basag Bible, bahalag, sige mig balik-balik basa aning Bible, investment ni namo ngano man para manay sa amo nga trabaho igsuon. Mo nang ang kumusimba ka dili sayang imong pagsimba. Kay daghan kang makatunan imong ma-apply sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kaya mga tao igsuon nga way simba-simba, walay time sa Ginoo tan-awa mga desisyon sa kinabuhi. Bisag unsa lang basta lang kay makapalipay sa ila, basta bisag unsa mo na nila ilang buhaton niya sayo pang resulta nga naman wala sa lay panahon sa Ginoo. Mo nang imong paghani igsoon dili sayang. Kay ang tanan nga imong gitrabahoan, tanan imong gieskwelahan, tanan pangdoy nimo sa kinabuhi imo nang biyaan. Ang imo rang matubang sa Ginoo unsay nahimo nimo para sa Dios. Kay ingon ang Ecclesiastes na kitang tanan mo atubang sa Ginoo, nya ingon si Solomon nga ang tanang mga tao
dapat magbaton og kahadlok og pagkahod sa Ginoo. Mo nang inag-atubang sa tanang tao, inag-atubang sa judgment, dili tan-awon ni Lord unsay nabuhat nimo sa kalibutan nga para lang nimo, but unsay nabuhat nimo para sa Ginoo. Amen. Mo na ang imong pagsimba dili sayang. Naani dakong kahimuan ngadto sa Dios, dakong kalipay na sa Ginoo niya, na i-reward si Lord ihatag sa imo sa umaabot kung ikaw nagmakugihon sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen? Muna ingon ang 1 Corinthians 15 verse 58, pagpugi kanunay sa pagpangalagad sa Ginoo kay ang imong pagpangalagad sa Dios dili sayang. Amen? Kung ang mga tao igso nagbuhat sa lagway hinungdan, ang imong pag-ani dili sayang, bisan naglingkod ka diha, di na sayang. Di kinasayang paglingkod diha, naglingkod ka diha, pero dako kayong kalipay sa Ginoo, dako kayong reward giandam si Lord sa imong sa maabot nga naman ang imong gihimo para man sa kahimayaan sa Ginoo. Atong pakpakan si Lord mga igsoon. Okay, last na point na ni Muhammad igsoon. Last na punto na saan pagpangandam sa kinabuhi. Dapat sure ka sa imong padulngan human matapos ang atong kinabuhi. Balik-balik na ko ni Guali. Bahala na basta kay para mas makasabot ka sa punto sa imong kinabuhi. Amen? So pagpangandam sa kinabuhi igsoon, labaw sa tanan dapat sure ka asa ka padung human ka matapos imong kinabuhi. Ngano man? Sa verse 3 hangtod sa 6, aning conversation ni Jesus og sa mga disipulo niya, matinga ka, ngano man? Tungod kay si Jesus nagisgot og langit. Okay ba? Pero sa verse 3, si Thomas wa kahibaw nga naday langit. Nga naman, tanawa ha, verse 3, ug kung atuwa na ako didto o makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako o kuhaon ko kamo aron bisag asa ako at tuo usab kamo. Anong verse 4? Naibalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong adtuan. Verse 5, apan si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Kamantay sa storya Lord, tay sa Lord. Asa di kay padong? Unya, unsaon na pag-adto sa imong padtuan? So lakad pagkasulti wa sa kahibaw nga naay langit di ay human ibabaw sa kalibutan. Mo ingon si Jesus, si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan gawas lamang pinaagi kanako. So ang punto mga igsoon, si Thomas nagiwa kahibalo unsa ning kinabuhing walay katapusan. Muna na-explain si Jesus nga, Thomas, ako ang dalan, ako ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Ang punto ni Lord igsoon Jesus sa mga kinabuhi nga siya ra ang rason nga makaadto tas langit. Kay siya man ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi mo nang walay relihiyon lagi. Lagi mo dyan makiglalis mingon ba nga, kung dili makalawas ng imong relihiyon, diya anang imong simbahan. Kay kining among simbahan, legit ning makalawas. Kung gabasa lagi kag Bible, wala gud nagsulti si Jesus nga pag musod kag relihiyon maluwas ka. Kay kani palang daan usa ka bersikulo nag-angkon nga siya lagi ang dalan. Wa sa ningon nga akong simbahan mao ang dalan, ang kamatuoran. Nag-ingon siya ang dalan, siya ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Di ka makato sa langit gawas kung mutuot ni Ginoong Hesus. Muna nga kani atong simbahan sa Kampiyawan mga igsoon, wala ko nagdasig nga pag musimba ka sige ni kada Domingo maluwas ka. Nagsige kog dasig, di ba? Ninyo nga pag mutuo ka ni Hesus, may kinabuhi kang walay katapusan. Pero ano ganing gasimba ka? Tungod kay gusto kang mutubo sa imong pagtuo sa Ginoo o tungod kay magsige kag pasalamat sa Dios. Wala nay apil ang kaluwasan anang pagsimba nimo. Resulta na sa imong pagtuo sa Ginoo. Klaro ba ang tanan? Mo nang igsoon dili ka dapat malibo kun sige gwali ngay ngana bisa pag unsa na kamayo pagsulti pinasagit syagit pa na ayaw katuo kung kay bawo kasi imong gibarugan. Lami pa kay pagpahiluna, lami kay porma ang gisuot nga nami kay pagstorya daghan kay mo laban nila. Pero ako di jud ko matayog nga naman kay bawo ko kinsa ang akong gituwan og si Jesus na mga igsoon. Amen. Pero ang pinakasubo nga pamalandungon sa akong ginabalik-balik og wali kay daghang mga tawo igsoon nga walay interest
human matapos ang ilang kinabuhi sa kalibutan. Wa di tao ana. Kabantay mo igsoon. Dagan ka sa mga tao nga wa di interest aning simba-simba. Wa interest aning kinabuhi human sila matapos kalibutan. Dagan kay mga tao nga nangandoy madato, dagan kay may mong successful di man sa sayop, pero ang sayop kung wa na kay interest sa Ginoo igsoon. Mabless ko sa mga tao nga gipalambo sa Ginoo pero guway panahon sa Ginoo, way relasyon sa Ginoo, luoy kayo sila. Ngano man naggisgot man gud si Lord igsoon. Kung kabantay mo sa Bible igsoon, more than 70 times nagwali si Jesus og impierno kaysa sa langit. Basa ng Bible pag research sa Google igsoon, mas daghan pang pagwali si Jesus sa impierno kaysa sa langit. Ngano man seryoso siya nga pag ang tao walay relasyon sa Ginoo naa di kapatulungan og silot ngadto sa impierno. Malibog ka ba na sa kapastor nagwali? Na ang illustration niya katong naglungag siya. Unya nangutana siya. Kisay tao nga makahikap og usa ka minuto aning init kayong kaldero. Nga gitak-ang pa. Yan ang comment, wala pastor. Bisan ako, di ko kagawin og usa ka segundo dire. Pag di ba kabantay mo nang muhikap mo kaldero nga gainit pa kayo, automatic nimo nga ang response nimo masakitan unya mabuhi ka, di ba? Kung normal kang pagkatao. Hoy tao siguro no nga mo muhikap paning baga. Inito lagi ni. Okay nag-ice kay mantos man ni kining baga bisa pagkaldero ra gani isa. Hikapon ni usa ka minuto. Why normal nga tao nga muhikap ana? Nung naman init. Unang naglibog siya. Libog siya nganong ang mga tao pag init gani. Ulikay. Kamantay mo nang utong tutok. Hoy tao masikit to magpapubuan. Lamis. Okay ra foreigner ka pero normal kan tao kung Pinoy ka. Inita oy ang imong sunblock. Di ba nag-sunblock pag ganit ka, magtaho pag ganit ka, daghan pang imong payo nga naman hadlok ka mainitan. Na malibog siya ug nganong walay tao nga mahadlok pa impierno. Nga mahadlok kaning mainitan aning kaldero, mainitan sa kalayo, mainitan sa adlaw sa kalibutan pero magiskot nag impierno di mahadlok. Napabangtanan. Wa mo gihadlok, wa ta gihadlok sa Ginoo pakimudong tag impierno kung dita mo dawat ni Kristo. Nahigugma manggod siya. Ang tao nga nahigugma sa iyang anak o sa iyang pamilya, iya dun ang sultian kung unsay danger nga moabot pag iya ning sudlan. Mo nang anak ayo sa paguyab-uyab og sayo kay basig mahingani ka. Nga naman kibaw siya kung unsay maabot nga kapatulungan niya. Anak ayo pag suyop-suyop pa ni anak ha. Kay mas babakukang imong unang-una pag musuyop-suyop ka ani. Anak aya sige ginom-inom magani na ka na pag pinudog drink moderately. Na kay drink moderate man. Nang nanay nga na. Nga naman higog ba ang usa ka tawo iyang badlungon unsay padulungan niya sa umaabot nga delikadong pangitabo. Si Lord Paul sige gwali mas daghan sang giwali kabag impierno kay concern siya sa iyang mga anak sa umaabot nga naman nag-andam siya sa atong kaugmaon. Pero ang sayop po nga mga tawa nag-andam sa ilang kaugmaon. Muna mga pastor bahalag masakitan ang uban, bahalag magwali ang uban og grabing sakit nga mga pulong kay nahadlok ang tao igsuon, daghadlok si Lord nga kitang tanan maglangoy sa kalayo sa impierno. Munang gidasit ang matausa kanat igsuon, anda mo nato atong gagulingon ug anda mo nato ang mga tao palibot sa atong pamilya. Sinuwa ganit siya ba itong gubot og narkano? Iyang kanta mo ngayon, si Moses nagbuhat og arka. Kay isugo siyang Noah. Si Noah, tina? Si Noah lagi. Di ba siya nalimot, dita? Si Noah, gahimo siya og arka. Kanya, malibong ang mga tao, Noah, anong gabot magkag-arka nga diri sa itong lugar, wa may uwan-uwan. Kanya, natas bukid. O saan pagbaha ani nga, natas bukid. Okay, natas tabilaran kay mabahaan kita pero natas bukid nganong magbaguan man dire. Pero sinuwag dahimo di sa karagda ngano man kahibaw siyang sa umaabot nang andam siya sa umaabot nga kaning baha sa kalibutan. Mo nang bahala gibiay-biay siya, yang anak ray sige trabaho pero sa katapusan ang mga tao nga nagbiay-biay tungod kay wa ka pangandam sa silot sa Dios mo nang wala sila nangaluwas o nangalumos sila igsuon. Mo nang dasig sa tanang mga taga Hangnam New Creation Disciple Church
Bahalag mga tao diri igsoon magsig-BIB nimo gasimba-simba ka dito daghang mo kastigo nimo daghan pag mo BIB nimo igsoon padayon na pagsimba sa Dios nga naman pagpangandam ni nato sa maabot nga katapusan sa adlaw. Unsa may timailhan? Mga linog, daghang mga bagyo na karon. Kana ni panahon ting-uwan kung sige init. Ano mo ka matikod ana? December na matahapit mo sige mag-init. Nay monkeypox. Si maunggoy guro ka na makon dili bitaw. Usa man sa mailhan nga hapit na mobalik ang Ginoo kaning mga pestilences. Uko na malikas sa pestilences kana ba mga kasakit nga wala na to na sinati kaniadto. Mo ni mga timailhan nga dapat ang mangandam nganuman hapit nang mobalik ang Ginoo. Mo na ingon ang last verse nato, ingon ang Mateo 25:13, human ani mahuman na tayo manguli na ta. Mateo 25 verse 13. Mateo 25 ningon ang pulong sa Ginoo. Ngano mangandam ta igsoon kay ingon ang pulong sa Dios. Matthew 25 verse 13, o gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Hangad sa ni pastor sa atong kinabuhi kun igsoon ingon nga Kristo dapat magmata kung ta kanunay dili ning tamatob kana bang pag-unsay mga pangitabos kalibutan dapat kanta ka ng aware ka ba? Ay, ni mga linog, ay, ni mga bagyo, ay, naunsa na may mga panahon ni mga sakit nga minabot, dapat aware ka, anak ano man. Mo ni mga timailhan nga hapit nang mabalik ang Dios. Mo na nga igsoon sa atong kinabuhi, dapat andam tas kanunay. Di ta magsigig, kaya dugay pa mabalik ang Dios, nabuti kanta nga 2012 mabalik ko ang Ginoo, aman himbalik, magpakasala ta, maglingaw-lingaw ta because tomorrow we will die. Dili ingana ang mga Kristiyan. Ang mga Kristiyan tungod kay wata kay bawo unsa mabalik ang Ginoo. Bahalag kung dugay pa siyang mabalik, at least nag-andam ta sa atong kinabuhi, magbalaan ta, magkinabuhi kang matarong atubangan sa Dios ug uban sa mga tango naman usan is pagpangandam nato samtang wala pa mimbalik ang Dios. Amen. Pangutan ako ni mong tapat andam na ka mabalik ang Ginoo. O, parang kang pag-asturya, kung mabalik si Lord karon, sure ka, malangit ka. Ha? Nagpakasala mo kung hapon, pastor, basi ugma, sure na ko. Hadlo ka na yung no? Dapat, kada adlaw andam ta, kung makasala ta, Lord, pasaylo ako, Lord, dapat dito, yun, di kik, di pa ito mabalik si Lord, pero pasig, sunod Domingo pa, mapakasa ko taman Merkules, na mapasay, magpasaylo, Huwebes taman sa Bado, kaya na Domingo, simba naman, buutan kay ka, ayaw, nga na. Agpapangandam nga gipasabot ni Lord sa kada adlaw andam ta kay si Lord mura kuno kawatan nga dili mananggid kung mobalik siya nabay kawatan mananggid ise mga outkanding sing balay way nga na si Lord mura sa kawatan kuno nga di siya mangawat kun dili siya magpahibaw kung siya mobalik mo nang kitang mga Kristiyan dapat andam ta. Amen. Mo nang unsa giti una dapat papangandam dili mabalaka andam sa kinabuhi. Ikaduha, dapat dili sayangon ang oras. Ikatulo, igsoon sa ganito, dapat andam ka. Human matapos ang mga ginabuhi sa kalibutan, dapat sure kang langit ka. Amen? Ato, idukot ang ulo pingat ang mga mata. Parampot ay igsoon. Ginong Dios nga labing gamhanan, salamat sa mga pulong imong gihatag karon Ginoo. Salamat kayo, Ginong